Nilong sa ami kay one man. Christmas. Tinga ako kasi nagbaglay. Uwampod mig. Ati Jijin verse. Uwam na laman mig padyo. Gawa na ni taon kay nagkuno anong padari luod sa mga way. Bye ka ron. Guys, madyong bantang ninjong tanan ako na po ni Jijin Burst. Dali na nang, banta kay wabas ako katod sa imong suki. Madyong ganing kaning tuwak na ag-uwan. Grabe kasi gagawan sila mag-uwan-uwan. Ibang pamaadyo ag-uwan. Kusina. Sila mag-uwan-uwan. Abay, dahil rin sa amin ay. Rin sa amin guys, desmanang guys. Desmanang kay nakabangon na. Nakasuroy nagbudbud. Pwede na dyan ka magbudbud nang. Kinang mga saging nang udlot na. Makabangon na dyan ka nang. Bango na, mananghilin. Dali arag mga saging nakarecover. Nakaudlot naman da dyan. Apa may katunga-tunga sa mo ang hatdan sa suman. Wara batay daang pajong nang na. Mitpit si tadani ron. Kaya ipadyag po dari kami kasilungan. Ayo, nabay tao dani. Pa silungan sa mi karijit. Na may motor na. Nilong sa mi guys kay na may lindahaw, wa man mi nagdagpa jung kay ganiha paglakaw na mo kay ninginit-init naman to. Nakaroon kay ning uwan man. Ang kamugbura ka jug lubi. Abuton ra, mukan kag butang abot ra ka. Na. Magbura ka jud di na kapoy magsaka-saka pa kay mukawhat ra. Yan na rabirahan kamutihan nang pwede dito na ni mangganas nang muna tayo laing masuwa. Tapos sila anong kuan suka kaya lindahaw guys. Hindi ni matabang makabasa na ni hapit mi dari ila mayor kay manghuwa mi pajong. Nasigna sila pajong. Nagbay nila mayor diha na naghanag mga inayhay. Grabe jud ay pangumbati ni mayor panglabas siyang mga nabasa sa bagyo. Hanggang nanay nanghay. Hapit sa mi karigat ila mayor guys kay manghuwa mi pajong. Ayo, mangsilong sa mi. Mas mayor nang. Aw na day danas mayor. Padong mislungsod maghatod og suman. Nilong sa mi kay one man. Christmas. Tinga ako kasi nagbaglay. Uwampod mig. Ati Jijin verse. Uwam na laman mig pajong. Gawa na ni taon kay nagkuno anong padari luod sa mga way. Bye ka ron. Sapit na may moabot sa mga hapdan og suman. Hey guys, nag-order og suman ni Manang. Naman day ko na dragon fruit nino. Na dragon fruit. Na himsog ka jud ilang mga buwak. Lami ah. Ang lami jud mga buwak. Mo jud yang ganahan. Nga bay nga daghang buwak. Lamang ko kay lapok ikog ta. Basa ang tiil. Putla na ikog. Basa ra baga mo ang til ra bang lami ag ilahang sahog. Ya musud mi nga gamang til basta kay makatungtong pa kadiha oy pagampingin taw. Dami pud tanaw puro tasa puro pud baso. Puro nang rehero inana. Sila Kana ahani man may kurinti asa man do ipakuan. charge makicharge lugar Asa sa mga mga charge. Usay lagi pud kay decide na charge decide wa. Oh, sa de. Mo na magtalinot lagi pud battery. Oh, lagi. Kay mo bata. Kay malubat di makabidyo. Nang maka-upload sa salamat kadto sa paniud to kay libre mi paniud to dari sila. Ay, tiraday. Kailangan ko ni mangustin. Ha? Lami ni mangustin. Tiraw. Ilawan ko na ko ni Jag mangustin guys. Bukod naman di bultin ni day. Bukod. Nang, tilaway ko na rin mangustin. Ilaw mangustin. Karot ang mangustin. Ang baligdan si Along Karos mga Manila Kape mangustin. Daris mo nila ng kani. Dili dito ubay man sila. Mahal na ba na? Bukod. Lami ni. Ikaw na ganin na. Kung kayo pa ko kakaon din eh. Ipatpakan. Ano ka bukat na buin? Di yan bukod. Nalami. Ang magpalit tipili. Ang kipagpait na di ay namay. Hataning ng pakpak. Durante kay karon po ko. Nabay to ni kape po nga mangustin. Kana kan anong lagi mo nga isang balita ro. Ano din kuan ni mix drink. No ni.
Mau ni. Ay. Mo ni siya. Ibugat sila dito. Salamat sa paniud tunay. Nakatilaw na dyan kung mangustin po. Dahil durante man di kaya mo magipahutan. Tatiguan na magugwa mo palit at sila. Hindi ka katilaw. Karon pa. Buga ni imo. Saktura. Tangasa na ka tayo. Mga apo. Isa lang. Nagsingkong isa ko nagdabalaw. Gabi na. Ako kay Pao, manang. Wala ko nakabuki mo ang suman. Kaya dyan ako ng bayran. Hanggang mag-deliver na suman diya. Parang kabutas na na kay di. Paniud ko pa ka dyan ni. Lagi pakaon pa dyan ni mangustin. Bilin ikaw ihat kay makalipat ko. Pa ako naman nang. Ikaw na yung mag-ihap. Nang sa bapuning namaligja nga. Laki. Ang nagkuhan mo may pa. Ikon na. Malimbungan dyan ka na. Manang malimbungan dyan ka na. Nga di makamuyat si mong baligja. Wata na Limuhan. Imbes na po. Ano lima? Ay, magbuhati na. Uminaw. Anong ko naman nang? Manang. Ikaw rin. Kung bisya ka na ito. Gusto ya. Nang. Hoy, dali kami ito na kay di ko at ipare. Ipa, lagi ko na mong baligja. Saan ni ba rin? Maligja nga di man muyat. Nakatala man ang limbungan na. Napo ka buok na eh. Bukarong kamay rin mong bayra. Kamay na gini. Dua. 32. Antay dos. Oh. Tagsabi lagi, 32. Kawig man din mo. Antay na. Kawig ni mo si Duterte. Mga gwapo man dahil mong anak. Upat kabasyo, isa kalaki. Nang anak sa laki. Kare. Kana po tulo ka buok puro laki. Kari. Mga kuwan man niya. Anak ni Ali. Kaya may anak kita dito po. Di anak kang Mga gwapo. Kang Jinros, muna yung nagpahuman si Tata. Lagi Di ba si Jinros, si Tata nagpahuman. Sunod si Grisel, to na Saipan. Sunod si Mimi, teacher na. Tuwas Manila, teacher kanina sa opisina, cover. Mga lami man yung mga anak kay mga nangahuman. Lami mo mga anak na nangahuman. Kalong day. Puro Ay, magkakalong kang tabita. Kare. Na may diyang bata mo nini ay pangutang. Kini pulinari adi ag aircraft ni. Kari pulinari panganay sunod gunners nas kuan. Lami ang mga anak kay nangahuman. Di pa di tata di kahuman ko no. Ang si Tata, namin ito na to. Di original taliwa. Kare. Lagi namin ito na na, wa. Kanani tulo. Wa ni dada dun na. Kay Grabe, di mga- kasabot sa batasan. Mga gwapo man, Kari mga kanali, artista. tulo. Lagi ka na. Kini na may daga. Kari panganay ito sa Amerika. Kuan mo ina. Kali. Kana pito mga ariplanong apply. Kana. Stewardess. Stewardess. Grabe kuya, wag mga apog mga anak no. Lagi, sus, maka-proud jud sa ginikanan. Amahan engineer, ndak katong auto supply siya eh. Mo dito mo dai ka to ang itulo na. Wala yung nagtuwang ko. Kapag ito yung pilat mga Bitang ko si bitang bilab, bilib gid ko dai. Anja Grabe ko na. maka-proud jud na kay mo mga anak human tanan. Kari kan dia puro human pod, panganay human. Ako lagi, hindi na na. Anja kana human. Mga apo. Adjolo na nas aircraft pod, aircraft. Ang kapahara ba murag mga artista. Si Jinros, Kamers, si Grisel, Kamers, to Saipan, si Ma'am po na siya to na kulukan ko din ba. Grabe no. Dili na rin ba yan? Awas na rin sa angkuhan. Mura kalini ang bike, tindahan Kuma ko na nay kwarto sa tagija daning bay. Tanawag kasi yan si Oh. Tata day. Oh, hati tata makunig ko imong CR. Ang lami ang CR, Ginoo ko. Ginuko. Ang lami jud. Lami jud ani maligo na mag-shower, no? Nay, sabi ni pero di kurente banda, ay siya pero. May shower kay kuan man. Pero ay kurente, sus. Kanapay sa amin dari dari magpa gwapa-gwapa. Nay. Si Binis pa dyan ng trabaho na nagipakdaw. Nagyang lami pagkahimo. Style ni Binis. Ay, Atak ay. pinagpada. Isang anak ko ni tata. Mauna Lami kama dia, lami magligid-ligid sa isang kama. Lagi di. Salamat ka sa pinaskuhan. Uy, salamat sa pinaskuhan. Isa, tagaan po ko na muna. Isa. Ayang pinaskuhan. Sa lain pinaskuhan, napaday lain pinaskuhan. Ginoo ko. Likod sa. Kayo mo. Lakad ako dali. Salamat jud ka sa tagbay. Sa gawa no.
Sige laman migdawat og kanang pinaskuhan. Gura may naghato dari budbud nga ilang order na nami madawat na. May kwarto sa ijang anak ato ni tata. Ang lami ara baga jud CR. Ang CR. Instant pinasukan. Gagawin sa kasuman. Ay, galarang salamata. Ano guys, tagahan pa may pinaskuhan nga wala pa photos. Grabing tagbalay ra jud ka. Butan, Mo yung adi nga tuko. Kuan kuno ko kanang naib banhaan. Pa-exercise man sa makay. Kani ko mga exercise kuno. Mo jud. Kay danay nagpudo kami rang duwa. Sige lang magtakto man ko. Kay wa ko kay istorya. Bago ka bagay nga ba musugo. Hindi mo sugo mag-awa. Ano pa na hindi ko musugo kay pagkat. Ay, kita mo. Kita mo piyang sugo di ikaw. Dahil dua ko. Ay, tawa pa ka na itong sili ay sugo. Kamu rin doon, masusugo. Masusugo pa siya ni mo. Sugo po dahil. Yun yung pas ng Francine, sila nga Hanggang nandang ano. sabot-sabot. Artista ko sa taon na guys. At least tayo ako nung sa una yung sa dulo. Pas na dulo namatay, di pas. Di mo po kumauwawi sa baat. Okay, artistahin mo dyan din sa nanay day. Iya, pas dia dapat misi ikuan buslon. Ya emang duit itu buslon. Dah nakali patakuhan itu emang kanta basta kena duit bang Wala medan. ni kaya yung namin ako sa dulo niya. Si ko si Tasya, mga artist. Eh, pagka-artista rin ka, lamiun. Itu ana lagi artis tagaban sa langit. Ang ikaw naman. Kami sorry kay kadani. Yes, maybe. Kaya nag-break di mas nunay Dustin. Mo, yung giuli po. Tu ada dia kasih buku. Dali nga siya pakuya nga pag Ino 15 agi ka 15 gamay. Hari pa na. Ako lang may kakinsi. Pura may ka-15. Ang kinamanguran niya. Kinamanguran na. Ano udah ke? Oo. Oh ikaw pa dah. Ako, tigil mo pangan. Sige, Ako ba na pinuwan gawin naman 15. Nasa Ikaw. Ako may pangunsi. Ikaw man day Ako ida. ba nung nag-birthday nung kuwan? Ila man day ida. Kanang na yung asundan na. Asundan na. Asundan bag buntis sa katuig. Isa sa lagi Isa ka tuig, dua ka tuig. Magkuras na po sila na eh. Kayo mga timin mo di naman ko. Taga Cebu man eh. Kayo mo masambot ko. Di na Hindi ko. ba yung mga Ganahan na kag Manila. Ganahan na kapita. Ganahan na kag Manila. Manila. Kasi ba yung bakasyon Sito ba natin eskwelahan na ang kinamanguran? Sito kay managay. Kami puti kami pinaghanan. Kaya dito man may magpasa. Hindi ako ganahan. Siyudad kayo. Asa ba kani? Kasi ang mo. Mura magkanang magtanong ko, mga dangan. Di na mahimog, di ko agakan, mura nagtrihisyo. Mo nang uli na dyan ka danis buhol. Mga aju din kay butukan sa puti. Mga kailan, ng labay. Ang labay, mga igagaw. Hoy, lapit sa mo. Huwag ko magdamog ulit. Kagani. Di naman sila nagdaon. Dahil mga mga nananahan dahil siya. Kinamanguran dyan. Na isang anak ko sa tuwan ang bay na yan eh. Karang na ay kinilagyan di magkaadon o kuwan. Labag, di magkaadon. Di man ka sinabot. Di kasabot. Nga nung mamugas pa. Di kasabot. Buwag, huwag di magsabot. Nga nung mamugas ba rin, iba na ba? Pwede mo kasi, ano ba dahil kung ano yung sa may tugubanan. Kada mo ko to dahil. Nani ko ito sunod sa istorya. Bigyan nila rin yung yung Una ka ba yung tawagin? Para magutan guys. Nanay. Ako kay nanan ako nanay tatay ang tawag ba? Ang pilay mga Nanay, nagtatay ito Manila. Lagi nanan ko. Tawag ko nanay. Dito dahil suplag 20 ka to ikapin. Kaya dito na ko eskwelahan sa PSBE ka na ng kinamanguran. Kaya sila panday ako po. Alimas, abang ako. So, bila-bilahan ka ko kayo. Hindi, nakita pa sweldo. Anong pa sweldo bang tagi? Mura na naman na ito. Itabang sa taga. Mura lang ang pusa na nabuhay sakit. Ayaw na ng sakit ko. Alam na ng sakit kay Daghan ano ang mga na kwan. Malipay naman kami. Apo, nangahuman. Nanay mga trabaho. Pag entrance na nanida kay engineer man. Mechanical engineer. 35,000. Niya man karon din eh. Mo tag litrato sumudaw at bugas. Kay
kuan Ito man. pa nga sa anik mo. Pasko man dahil. Ginoo. Haara man dahil ipikto sa nakasako naman dito na ang rudipin para sa iba. Man may maato. Puro na naman na ano dito na high blood eh. Magilalis po mo pirmi. Di ba dahil dito naman ka dahil di ba mo lalit pa? Maglalis dito sa ay. Nalagyan ng paglalis. Mamalitan. Tinay-tina. Maglayon nga. Di ba? Kamura dyan duha. Bahalag saging. Basta labing. Sakto Sakto din nanay. Bahalag sa akin basta labing. Pero din, kinubat na ta. Guys, manguli namin dyan. Salamat sa akin nanay Salamat. sa Salamat. dyan pinaskuhan. Dyan. Taga pinaskuhan. Salamat Sardinas Junay. naman na. Spam na. Sagina. Salamat ka Junay dyan. Ito sa Junay. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Sige. Tay, ari sa mi tay. Jari sa mi, salamat Yeah, ka sige. ajo. Aghang ganahan nagnataran ka ng lamiya ka jug mga buwak. Di ag ahang banda. Pertigwak na arang nagana. Unsa kay agbando. Bali. Unsa ag kailan ko ahang kada day ug nga tumba kay murug na ay. Wajud ligon man. Nang tiil. Man maunsa. Wa man di Ganahan ko si mohang nataran ka ng lamiya mga buwak. Na, budyag. Wala na yung trabaho. Trabaho nilang duha. Buntag hapon. Bago na ng gawas. Gawas ka na. Na, arang lamiya man jud. Ijang puro ko arang kakiyot. Diyan ka rin, alam niya ako po. Kana, amin na. Kari nga. Segunda dani. Nala. Nala, sami. Salamat, bye-bye. Uh, Bye-bye.